Kaya Na din order na kog TV dalhon sa hinatilan kay butang ko nos videoki nya duha may kinahanglan nag-ayo din kog usa aron na kompleto na ni kay usar baya akong available dire. Ang problema ani TV ha kay di mo power lagi mo nang giablihan din ako aron mahibaw-an ako unsay problema ani ug dire atong gipanangtang mga wire sa iyang sakit pag human nagkuha din tag tester aron testiran ug unsay problema ani dire akong ipakita ninyo og ang tester mo gana ba pag human tester dayon ta aron mahibaw-an nato og asa dapita ang problema. Pero naana tay pagduda ug asa dapita nganong naguba siya ug diri kay kahibaw naman ta nagkuha din tang board nga pareha niya gining natay boardaan aron di na ta mo palit sa tindahan panglabay na ni sa scrapan pero sa para namong mga yuhay dako na day ikatabang. Salamat ko sa kong kumpare nga nanghatag gid siya board pirme ug diri ato nang gisulda og ipamp aron siya mailisan tungod kay gabi lagi nagpatungod lang tag suga diri halangan pa kita sa pagtangtang kay naguba ang soldering pump ug diri akong ipakita ninyo ang angay nato nga ilisan. Gamay ra na siya napisa pero tibuok board ang wa mo pangsyon. Kalisod ba ani mag video ta pero wala gyud cameraman kay di gid matumong usahay sa atong videohan. Balik ta diring dapita ato na itaw umpisa kay nailisan man siya para nako siguro nagyud ko maura ginay guba niya ug diri nagsulda na ta atong siguroon nga mapilit gini siya siguroon og klarohon ginato ang pagsulda kay basing magpilit ra na siya. Siyempre magkuha dayon tag lakir tiner panglimpyo sa hugaw sa atong gisulda. Siyempre magbrush mo diri ra sa gawas ayaw didto sa sud kay makataya ra na sa pisa. Bagnos lang ninyong brush hantod mauga sa mga kamao diha ayaw mo panaway lain-lain biya tag pamaagi og tirada kay dali lagi ta pulbusan ni nato aron dali gid mauga ato ni brush tibok board aron makasiguro gid nga mauga gid siya. Ambot sa inyong pamaagi basta ako mao gina siya aron makasiguro nga basig pag-on mo buto na siya kay human naman lagi tag ili sa pisa ato na ipambalik ang mga sakit sa board niya para magkaalaman na kung mugana pa ba og di ba. Siyempre siguroon gid nato mga wire ug asa dapita na plaster na siya basin ug ka bali-bali o mukalitrag siga ako yaw pa masunog magkinaunsa okay na human naman ato na ning iun aron magkaalaman na ato na siyang gi-plug pero ato sa i-double check basig na apay nalimtan ba ato dahil ningon iyang switch aron mahibaw na to musali imsiga na ba tungod kay sharp lagi kinahanglan pa nato ilabtik ang channel aron gid siya musalida kay nisiga na ba iyang suga pag humagpitik na natin nabantayan nga nitingog na siya ato kuno check upon unsay resulta diri ato makita nga ni display na pero wa pa makita ang tao kay wa pa nako butang wire ang antenna kay wa man tay nakita ang wire lead lang ta sa atong gamiton pero di gid ta mo kumpiyansa kay basin og maputol di na niya mo kapasalida alam mo kay bulong nga duha ang TV ni salida kay samtang nag-ayo ko naminaw sa gug balita ug diri kay human naman ato nang tabunan aron malimpyuhan na ato dayang gigamitan og secret weapon nga mantika sa buwad aron musinaw ni siya. Atong gibrasan gibagnusan aron musinaw maibog gid ang mupalit ani niya kay nahuman naman ato din testingan og pasalida kung kondisyon na ba ay mo kay bulong nga naay display nga nagnganga kay ungo ang salida kay kalag-kalag ra ba ay mo kahibulo nga duha akong giingon daghan man ang nisalida diri na lang ato na ning humanon kay mo deliver na ta salamat sa pagtan-aw.